Oh, tanaw minggu no pada ting akibat kita temu diti. Temu diti kami hiado hian apa yang kadai do restoran nagai ti di Tutumanun nga bedagay ang kiba na pagkukaban nga iti na po Thailand nga ikaw tinasu iti babay na din may shot iti ikaw tinasu nga kiba daw dua musim do babay no musim tay ko timpu may shot no pang musim na tubawa do babay no iti hobi po ko do upa do mangga hampun tay ko durian ka apagon bawa hampun nga kiba na dia mau mulah nga kuminam dati episode to mga tanah hampun tanaw libay no iti abo kiba na kita pudo bikuang do pudo imobat ka pudo imobat iti tau sang po iti na bikuang do pod ligit sang kilo dati iti ay kupay tayo sang po kuminam sa mga tanah libay no busog tayo natin. Ito na eh. Bumutuan makan. Ito pengkot pada ganti. Kadang itu memberani membat. Siapa dibat? Dibat so. Kuminam bermakan Jadi pemain sedih terbina pengawi yang aku mutu mantap do Myanmar tu ipi bohitan do Myanmar Thailand ya cerita muan kuang do naik buban tu do Myanmar di cerita angawasi yang lebih zot cerita ngomong hiyo besok tidak baik nak kuminam di hampun di situ musim nomor hampun Oke, itulah. Oh, habat. Takmak. Oke, coba naik ke api. Kinaman pa haid, ako mo hito gumu. Kinaman pa tako ke. Mga ido ya. Pati akan ay makan no bisop sih. Ni. Mo lagi ko makan ito. Ani, I buy already. I want to try. He said 75 baht per kilo. Okay. Let's see. Durian. Nah.
powder. Voila. I don't know how What wish durian? I don't know. I just buy. I just want to test. How is it? Oh, it's very delicious. No, it's mess. Yeah, it's durian Sabah. Messy, not nice. Anangan siya di Okodo. Tapi toko na pang anangan toko di Ohomok. How is it? Namay po na. Ito, tip. Yeah. Mm. But you like the right. Aw, aw. Iti na po nga hampun ni piaga dahil sabay ti. Makon kumontong ang mula na. Nanam. Koto lagi. May ito ko kinamay. Kumanay kong awit. Nah. Ito na pangakon ko tanan kon koy montong ite montong durian kaya kon mumulai tire titinga mi kadi hampun apa yang beda hampun biasa kamay di bertahan miss gumuk abo do hampun do Thailand ngay chi na po rin titinga hampun na po yung bida kaya hampun ni kiva dahil paggun to ko hampun biasa lah ito mula di kakak di kuang perlingit sa kilo numontong kapain kakak niyo kakak paggun matinya kung perlingit sa kilo foto na kibo Daddy, they have the chicken noodle, very nice. Okay. I love my durian. Siya tapi naik kong api nonuan ko siya do 200 baht pabikuang do 20 tahun linggit. Ang paguhiyo bago diho bikuang do sisam ngopod baht. Guhi daw. Tadi komozo na pa di diha nga podom atus opod baht. Bikuang na podom 2 linggit lah tino di. Kon ko podom 5 linggit, podom 2 linggit lah. Mula kan ya tu itino po hampun mi gariti nga hampun di ausang ko anangan tun Thailand na kaniti nga anangan to ko tu itino po nga au ohiso au kodo itino po nga hutak kamay di bo hampun to ko baiti hampun to ko diti aiso do ausang ko anangan na tun Thailand anangan ti mga kandi kodo tonsi ohiso ino dia mula podom miso linggit, podom 2 linggit lah. Boleh tahan kan ya? Nah, ano ko po. Ay, jo nakakaniti. Kakanak yo, bah. Ananam bagya po to bagiti na.